Mao ni trending unlimited seafood sa Cebu City. Sumutang na gina. Sus na naman day unlimited seafoods diri sa Cebu. Agbaw jud kag hantod manginit imong tangkugo. Unlimited mud crab, unlimited shrimp, unlimited tahong nimo ang paborito. Dili ni sila basta-basta kay naa sila unlimited dagko na limango. No, hoy po. Unlimited mixed seafoods. Unlimited pansit, unlimited rice, ug unlimited talaba. Napulo ni kabuk ha. Disinfect yun na siya maayo para sure. Naglaliman kag prisko jud kayo buhi pa ni ganina. Apod sila ani no, mga prisko na isda lapu-lapu. Himuon nato ni ultimate unlimited seafood trip diri sa sikat ug trending na unlimited seafoods diri sa Cebu City. So tinuod gyud na mukhaon kag talaba mo active jud kaw niya diri. Active yun. Amo ba? Samot daw, walang asawa. Diba? Uy. So di ni basta-basta ilang unlimited. Kay ilang unlimited is fresh catch pag yun sa ilang aquarium, prisko. Garantisado nga prisko gyud. Makita nat gikan sa ilang aquarium pagkuha silang seafoods, pagluto, hantod mo abot sa tong lamisa ug sa atong baba. Tanaw ni video kay excited ko ipakita nako sa inyo ug tutulan ta mo asa ning naglamian ug barato nga trending unlimited seafoods sa Cebu City. Tara, let's No, hoy po. Oy ma'am, may hapon. Hi sir, may hapon. Oy ma'am, unsay pangalan nga ni sa imong guwapang restaurant? Fresh Cut Seafood Grill and Restaurant. So literal gyud ay nga fresh catch ni kinaaman day mga fresh nimo na seafoods diri no? Yes sir, tinuod na. Among gi-offer diri sir is unlimited seafoods. Unlimited seafoods? Yeah. Unsay naa sa inyo unlimited seafoods? Unlimited mud crabs, unlimited shrimps, unlimited mussels, unlimited rice, ug unlimited talaba. Hala, nag-diet rabon ta ko ron. So way diet tagpila man sad ma'am? 798 Ay okay ra. per head. So ang imong gingon na crab as in mud crab siya. Yes sir. Mao ni siya. Mao ni siya sir, mao ni amo ang So gi-unlimited. presko gina siya. Live gina siya sir. Sige, Na go. ako ipakita dali niya sir. Unsa man? Nga fresh talaba nga. Mao ni siya sir oh. So basically gibuhatan gyud nimo siya Fish isa pan. ka fish pan. Yes sir. Muro siya bathtub jacuzzi. Yes sir, yes. Ano dagko siya nga ko ano makita na ko dara, dagko sir, siya ba? So kani Kana siya. siya sir, gangangan na. Gangan nga. Oh, pasabutan na, inom na siya tubig. So asin kanita na pwede na ko ni hot doon. Unlimited gina. Unlimited man. So, Hotdog ako? bisag pilay limit nga imuhang kanon, walay problema. As Oh. long as kaya nimo, basta grabe. during dine-in lang. Grabe ka idol oy. Sige, sir. so paminaani mo dito na. Nasad mi pakita sa imo ha sir nga fresh live lapu-lapu. Oh, ka nice good. Ah, Kani na gid mo yung aquarium. Oh, man siya aquarium. So kani appeal is unlimited. Dili siya sir, a la carte lang. So, Wow. 1,200 per kilo na ni siya. Sa imo diri. Yes, Appeal sir. na luto. Apil na loto. So, sa mga pagluto ninyo. So mapili ka og luto niya, gusto kag tinola, escabeche, kanang like sweet and sour, Okay. dayon pwede po siya steam. Pero mukuha tag isa na sir, dili raman kaabot og 1 kilo naras ko nga. Excited na jud ko mo to suway sa imong unlimited nga seafoods. Ay, grabe buhi jud ni siya dulo. Sige ma'am, okay ra ka medyo kalas ba kog crabs. Pero nagandam na daan kog cetirizine. So far ang mga customer nimo diri na suki makalakaw pa. Oo. Sir, kani mao ni amo ang live lapu-lapu sir, gikan jud ni siya Mindanao. Buhi Dalawa, gid ni dalawa. siya sir kana na. Wow, so buhi gid Kana siya. siya buhi gid na siya sir, tinuod jud ang Lumo live. din, no? Oo. Dili siya kuan fake. Di siya tunduaan sa Unitap. Yeah. Oh, tinuod Live gid gina siya siya. nga lapu-lapu sir, ato Hala. ipaluto na sir. Nasa kay Mo Magellan? gigikan- Wala kay Wala Magellan? may Magellan. Lapu-lapu ginay na siya no. Napa may coming sir puhon. Unsa man? Pantan. Pansat. Ah, nakay. Ay, sige, gunita daw dun. African hito day sir. Nasa kay African Heat. Ay, dagko. Yeah, dagko. Dagko na. African hito Puhon, sir. puhon. Puhon, mga 2 weeks after. So far kanila ang sige Yes, balik sir, na dul oh. iba si mamatay. Unya magpa-catch ko kadyo dul og kuan kanang close up balik. While waiting sir, sa imuhang gi-order karon, nasad mi gi-offer nga bilyaran. So ang katong mo Wow. dine in, pwede ra mo duwa diha basta wala lay naka-dine in na ng
gibangan nga table. Basta dili lang ibutang ang crab sa bilyaran table ha. Para duwa ra gina siya. Di na. So 100 per hour na mong bilyaran. Ay okay ra. Until 3 a.m. Oy, bahala magtagbaw sila ron. So pwede na siya pwede po din diri mag chill after mo kaon. Kana. Oh, kana lang. Nice. Oy, dula oy. Frisco. Tanawa dol. Grabe dako silang talabaho murag isa ka kamutan. Tanawa. Iya nang ablihan usa-usa para convenient na lang nato ablihan og kaon na diri sa to sa baba. Nindot niman talabadol kay kasagaran isa ka pamilyahan. Wow, wow, lamia sa imong talaba oy. Hilig kag talaba ya? Hilig. Hilig bod. Sa kahilig niya wa sa kagwantag kaon gyud niya. Ang ko kay labas bang kayo ni. Gikan ni harvest from the farm. So tinuod gyud na mukaon kag talaba mo active jud kaw niya di. Active gyud. Amo ba? Samot daw wala kasawa, diba? Uy. Asa ang asawa ni? Uli sa Tindanao. Ay nagkuha pong stock dito. Ay, single di tagarong panahon na di ay. Single. Bangin ninyo kay nakakaon nagtalaba. Ay, delikado. So excited na ko dol. Maghuwat na lang ta nga mapuno ni niya i-serve sa tong lamisa. Salamat kayo kuya. Okay, idol. Pampa-active gini niya gabi. Idol, active ni idol. Nice. So dol mao ni nato diri sila magkuha na nay mga ready cook. Napo diri. Unsa ni apil ni sa libre? Oh. Libre pansit? Oh, grabe gibutangan nagdaghan na gud siya mud crab, na siya corn. Hilig ni kog corn, mais ug napod siya mga tahong, shrimp ug nindot yang koko. Ya, so pamela ano, ako ana unsa ibutang mo skilid? Chili nga flavor. So kani is plain. Nasa day mo chili nga flavor. Sir. So na siya. Uy, wow, man ito nakit-an ganina dol giluto. So butang na dira. Wow, ag ulo ano eh. Sus, Diyos ko. Nanay, baligyad na pharmacy diri dol. Oo, sir. Nara? Oh. Ano, sir? Nice ka. Sige, kana. Nay, alimang. Uy, kuas kumo. Uy, murag boksingero gini nga. Alimango. Grabe ka idol dol daw. Oh. So, mo yung nakanindot aning ilang kusina. Napoy nag-steam diri. Kani is steam nila dol. Tanaw, ipakita na ko nito. Wow, wow. Tawa na dol, oh. Steam na alimango, ready na siya nila, lutoon niya, mag-mix na sila. Sama ni, nagluto siya og mo na chili boss no? Chili ni siya nga version, gi-mix niya maayo sa agol corn, shrimp ug tahong nimo. Ay mo ganahan. Kani po dol ang ilahang. Wow, tanawa oh, steam talaba. Paborito nimo talaba, nakanindot ani kay dagko. Ang ilang talaba. Unlimited sa di ilang pansit, libre na libre na ni Miss. Yes, sir. Buko nindot ani inyong pansit Miss kay gwapa. Yeah, he wants some extra. Sige miss, ang pansit. So, unlimited, Gino, pwede dito ko magbalik-balik, ani? Sir, pwede regular siya, sir. Promise? Wow, thank you kayo, ha? Ani, unlimited na pansit, 1 to sawa, idula ni lugar, oy, sulit na. Ayun. So, dol, nakanindot idri is, na sila aning choy nga suka. Tawa. Na, grabe, kidigin mong taka man na di ang mga ahos, na di ang mga sili, pero mga ahos naglugdang. So, nindot niya itong buhaton, anay. Oh, di ba? Nice. Siyempre, napod sila diri lemon, naslay sili. Okay. Ready na niya ito. Ready na kayo ni sa atong talaba o sa atong sipot. Tara, let's go. Gutom na. Dol na natong mga pagkaon sa tatubangan. Siyempre, unlimited seafoods, mixed seafoods, unlimited mud crab, unlimited shrimp, unlimited tahong nimo ang paborito, corn, unlimited talaba, unlimited pansit. O siyempre kani ala carte ning grouper. Dol, ang nakanindot nila is tambok ilang alimango. Tawa dol, gana pakita na ko ninyo. First time ko kakita og tambok na alimango bay. Finally makatilaw na tag tambok na alimango, unlimited pa jud. Sige, sugdan nato silang pansit kay palong life ni. Sigurado lang daan nato nga palong life ta kay delikado ba yan ni? Pampa high blood, pampasakit sa tuhod. Kanina sila unlimited pansit. Pansit kanton lami, may timpla. Way bahak, lami ila pansit kanton. Pansit kanton siya ha. Mao na ila unlimited talaba taw. Kaya kada ko budol. Sus, grabe isa ka pamilyahan. Tanaw talaba unlimited na. Ay kaguol. Ablihan na to ni tanan. Tang nato siya og suka.
Cheers! Uy! Lahi ang mga talaba sa Mindanao, lahi ang sa Cebu. So, kani is dili siya isog sa iya pagka-saltiness. Siguro naka-timing ta pero lami. Dili siya grabe ka-salty, di siya kanang dagat bitaw kaayo. Napulo ni kabuk ha from Mindanao sa tumbuhaton. Ato gini siya i-disinfect maayo. Okay? Napulo ka talaba. Cheers! Dami yung talaba bay. Kapag abot tiyan, yung ninit nita. Nadi tao ganahan og anli talaba. Di jud ka mapulaan diri. Kung hilig jud kag talaba, manirahay kag talaba, ari ka diri. Dol next na po, syempre ilang grouper or lapu-lapu. Ano ha? Grabe bay, fresh na grouper bay, nagkisi-kisi pa na ganina. Bay, grabe kalami. Isa lang siya akong favorite dish, steam na lapu-lapu. Perfect ay ang soy sauce pagkaluto, ang ginger, ang daw sibuyas. Kailangan ko pagkaluto, mild kayo siya. Peppery na dito, pero lami. Samot na niya yung rice. I think first time ko nagkaon o fresh nga grouper. Lami kaya siya everywhere, sa mata, sa yang naong. Hasta naong niya na yung mga unod. Perfect ni pare sa imo unlimited seafoods ba yun? Mao na gid ni atong main event dol ang mixed seafoods nila. Unahan na to sa atong favorite na tahong. Tahong ni ulo. Kaya wag tahong namin ni barog. Ay, kalami pakatimpla ba eh. Buttered garlic, napakatimpla, simple kayo, garlicky siya. Ngayon may tahong, uy. Lami kayong tahong ba eh, grabe, presko sad ang tahong, damani mo. And syempre, tagos ang mga kalamian. Mao gini, ang pinakataba nga alimango. Sos, Ginoo ko ba eh. Ay, bay kalami. Bay, grabe. Banto nga ganahan yun balik-balik diri. Dapat kami lami. Napa siya isa ka part oh. Labi kay alimango. Fresco gid siya. Kami daw lahi gid ang lasa niya. Di siya kanang frozen na kayo mailhan nimo kani kay fresco. Pagkatimpla niya simple ra, home feels mura kag naa sa balay na nagpalit kag alimango nga fresco sa gawas. Na nagluto ra ka sa inyo. Mao jud lasaha. Next na pod kani ilahang chili crab bay. So daghan siya tambok. Kuhaan na to ni. Oh, grabe. Wow, look at that. Wow. Ay, mas lamit ni. Lamit ni Dol. Kay mas kuhan siya, mas savory siya. Maglisod kag tangtang ni. Pwede kay nani ay. Okay. Kukuha, uy. Pataglain ni. Kani arang-arang nakuha na to ang entire niya na dalawa. Bay delikado gyud kung ari gyud ka diri kung allergic ka, pagdalag cetirizine, kung high blood ka, pagdalag losartan. Kung sawa jud ka diri kay luto bahay gyud ang imong malasahan diri. Solid kaayo, tambok pa jud ang uban alimango. Inani na food trip ato ganahan. Kawason sa namon sa cameraman, excited na may ari na mo diri sa Fresh Cut sa may Virama diri sa may ilang highway daplin ng sila sa dalan. Kung mag-celebrate mo sa inyo any occasion, perfect jud ni siya. Ganahan ka nga video, please subscribe to my YouTube channel and watch upcoming videos in the future. Once again, Idol Steve, nag-ingon hingat, amping, take care. Sa kayo suggested mga pagkaon, please comment below. Ganahan kag mga gamian ng mga pagkaon po, natutuan, check ani. Kaya idol kayo. Nga po diri, kung ganahan ka, nga pa solid na po tripan diri nga wapa dyan ka kakita. Wapa dyan ka ka-discover diri ay. Solid kayo, no? Cheers.